Mahimo! Kagapulisan daw sa salimda na lang ang publiko. Niya mayroon magpadayag. Kung traffic lights kutanan, we can police our own ranks. Napamatunan nila sa daghanang protesta na nangitabo din sa kolon. Mao kini ang singgit sa mga progresibong grupo sa dihang mipaduol sa ilang rally ang miyembro sa Cebu City Police Office sa Dancolon, Cebu City karong Hulyo 27. Kini atol sa gipahigayong sona sa katawhan o sa kapanawagan og pagkondenar sa ikalimang State of the Nation Address kon sona ni President Ferdinand Marcos Jr. Gihulagway sa chairperson sa bagong alyansa Makabayan kon Bayan Central Visayas nga aduna ni tensyon tali sa mga relihista o kapulisan sugod pa lamang sa ilang pagmarcha gikan sa Cebu Provincial Capital. Imbis 50 meters away ang kapulisan, nisoda siya sa hanay no sa mga naghimo og protesta. Pero anyway, in the end of the day, among tanaw malinahon no ang gihimo ng protesta. Apan gipasabot sa Cebu City Police Office kon CCPO nga igol lamang nagbantay ang kapulisan sa lugar aron masiguro ang kaluwasan sa tanang anaa sa rally. Matud ni CCPO Director Police Colonel Ricky Sumalde nga matawag nga under control ang sitwasyon o gipahimangnuan ang tanang personnel sa pagpatuman sa maximum tolerance atol sa mobilisasyon. Maximum tolerance lang yung natin, mga personnel natin. Bitbit ilang mga placards gipalanog sa mga progresibong grupo dinhi sa Dancolong ang ilang panawagan alang sa hustong accountability hinabang ni nagkalisod nga ekonomiya o kausaban alang sa kayuhan sa tanan atol sa sona sa katawhan rally. Unang nagtapok ang tulo ka naglahing hugpong sa progresibong grupo sa usa ka bahin sa Osmeña Boulevard. Usa sinitambong sa rally mao ang traditional nga jeepney driver nga si Marlon Punay. Matud niya, bisan maningkamot siya og labaw sa 15 ka oras matag adlaw, 300 hangtod 500 pesos ra iyang madala pa uli sa iyang pamilya. Bigas namin mga duhan lang kilong mapalit kada adlaw, wa nay sudan. Dugang ni Punay, naglaom siya nga madungog sa gobyerno ang mga kabalaka sa mga ordinaryong Pilipino. Ilabi na sa iyang sitwasyon, diyan ang upat niyang mga anak nag-eskwela pa. Mitambong sab sa mobilisasyon ang mga kawani gikan sa nagkadiyang sektor. Lakip na ang hugpong sa gagmayng mananagat nga may padayag sa ilang mga panawagan sa gobyerno. Mga kadagway sa hulga mo gitubang ang mugna sa tao ug ang mugna sa kinayahan no. Ang giingon akong mugna sa tao katong mga reklamasyon, mga programa sa gobyerno. Ang usa naman ang kining umaabot nga ilinyo. Human sa panagtapok, may padayon sa pagmarcha sa Dancolon ang maong mga pundok. Atol sa programa, gihangyo sa mga nagpasiugdang publiko nga magkahiusa o patubagon ang gobyerno sa ilang gihulagway nga nagkagrabing mga krisis nga giatubang sa nasod. Unang-una, nag-expect mi nga dili niya hisgutan ang makabuhing sulan nga dugay ng giduso sa atong mamumuo. Dili niya hisgutan ang involvement sa korupsyon sa iyahang mga alyado. No, mismo gani giingon diha nga usa sa mga hari gyud o sa korupsyon ang naa sa Malacañang. Ana usab sa lugar ang Commission on Human Rights nga nagmonitor sa kahimtang atol sa mobilisasyon. Sa pagtapos sa programa, gisunog sa mga relihista ang usa ka effigy nga adunay nakabutang nga mga pulong nga BBM hari ng korupsyon. Matod sa mga nitambong, simboliko kini sa ilang pagkondenar sa mga pulisiya sa Marcos ug Duterte administration. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.